everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugan. Si RJ, wat siya matug. Ug nagunit siya sa iyang kwintas nga may dakong lakit. RJ, katug na. Matawag na ko ron. Unsa nang imo gitanaw sa lakit sa imong kwintas? Matanaw ka? Niya. Tanawa. Inyong duha ka hulagway ni Herbert? Yes. Gihandom ko lang si Manang Herbert. Ang akong maguwang na nagpangka. Ug nagmahal na ako. RJ, naibaw ko. Gimingaw ka na ni Herbert. Tinudanay ka na, Maris. Sorry ha. Sorry. Dili man tingali ikalimot nga. Nga usa ko sa hinungdan nga wa na magpakita sa Herbert nimo. Ayaw na ka na balik ka pa. Dili ko lang kalikayan, RJ. Gusto na. Ikaw na. Pero Ikaw na lagi. Matuog na ko ron. Ikaw ko lang itanaw ang mga lagwa ni Manang Herbert. Nania aning lakit sa akong kwentas. nakakita ko nga nagsulob usab siya ni Ana. Oh. Doon na usap siya ni ini. Asa na ka siya, Ruth? Wala ko may baw. Si Inday, nakilak. Gigutom tingali. O, ikaw, dali na. Paway na. Oh. Bay, Berje. Dali na. Mga na ta. Luto na ang tinuwa. Og nagkilaw sad ko. Unsay kinilaw? Muli na lang. Labas kayo. Unsay mo gituwa? Labas mo kayo. Mamsa. Di ay? Nganong sayo ka mang nagluto, Rudy? Ana gyud. Nangipon nagukudin he. Kinahanglan nga mulihok sad ko. Dili kay magpasilbi ko ninyo. Bati sa kayo ako ng buhaton. Mao ba? Sunod adlaw, mulargan ako ba RJ? Sige, bayro di. Dali na, mga unata. Ay, hanga, oy. Ay, gipalabian mo sa gud ni magbutang og sili ang kinilaw. Ay, mao man guni among naandan sa una gud. Ilabi na gud og kanang diha pa to si Kuya Herbert. Ang mahitabo nga ang sili gibutangan og kinilaw. Unsa? Mabali. Kay ang sili paparihas man ang gidaghanon sa among kilawon nga bulinaw. Bawang na mo bay. Hanga. Pinumdum sad kang Manang Herbert na. Tinuod man bitaw na. Sige na, sige na. Badayon na to sa pagkaon. Oy. Sorry bay ha. Way kaso. Sorry nga. Nakahinumdum kong Kuya Herbert. Paborito mo niya ang sili. Sige na, oy, sige na. Padayon na sa pagkaon, Rudy. Day Maris. Maura ni ang atong pamahaw do. Okay ra ka? Okay kay ko nang probinsya. Karon do. Asa man ka karon? Mula ko na pod ko manang Asa man mo? kuan mangita ko among kabalhinan ng probinsya. Mao ba? Nahala. Pero kon wa pa mo'y makit-an nga kabalinan, balik dire. Kay bukas gihapon ning gamay kong Pinoy anan para ninyo ni Dodong. Salamat manang probinsya.
pwede, ibilin ko lang gihapon si Dodong nimo. Padayon ko mangita kang ara. Dito sa laing lungga ni Mr. Carpio. At doon ko katong napita. Magita kong motor. Mao kini ang usas siya mga lungga. Usas siya mga lungag ni Mr. Carpio. Mamasin ko. Nga aniya siya din eh. Huwag kayo ta. Huwag timik ang palibot. Nga ko cellphone. So yan ako kuun. Basit pa eh, bakontak na ko pagpalik si Mr. Carpio. Sa dihang nagkasulti kami pinagi sa cellphone, dali niyang gipaong ang iyang cellphone. Yun. Kinsa kining maong numero. Hello? Tisoy, Oh. Ara. Ara, ikaw ba kini? ako Tisoy. Asa ka? Hain ka mahimutang karon. Kuha unti ka. Tukani ko. Tisoy, paminaw. Mihangyo si Mr. Carpio. Nga di na ta mag-unay. Mag-uban tagbalik para sa kalinaw. Ugwa na kinabuhi nga makalas. Unsa? O yun ka ba, Tisoy? Ha? Tubag ako, o yun ka ba, Tisoy? Kariyot lang. Ara, unsa kining binawangan? Tisoy, di kini binuang. Para kini sa itong kaayuhan. Kaayuhan. Nakigsulti si Mr. Carpio. Ug mihangyo siya nga magbalik ta ang atong pundok. Aron wa na'y pagdumot sa usag-usa. Ug way tinguha sa pagpatay. Unsa? Mao ka na, Tisoy. Pero nasayod ko. Naibaw ko nga siya mo'y napando nga ipadakop kita. O gani ang nahitabo nimo. Nakita nako sa CCTV kung giunsa ka sa pagdakit gipasakitan ka. Kung wa ko masayop ang iya mga tao mao ang nagdakit kanimo, dili ba? Yes, ang iya mga tao. Nan kung mao manugaling ka na. Nganong usa ka karon sa mihangyo karago nga balikon ang pundok. Tisoy, Gusto kong mag-abot kami si Mr. Carpio. Mao ko na akong plano, Ara. Gusto kong nga mag-abot ng among daan aron sa iyon. Maghiligtanay kami bisi sa usag-usa ka namo. Buhato na mo kutob sa mong mahimo. Asa kutob ang among abilidad. Magpinatsyanay mi. Aron sa inyo ni Ana, ang mahibilin. Mao'y mo barug. Magpapiling buhay. Tisoy, paminaw. Kung magpabilin nga ingon ani ang tanan, pulos kita mamiligro. Okay nga no diyan. Sa atong kahimtang karon, wa ba kita mapiligro, Ara? Di lagi. Paminaw. Sige pa dayon. Kung magpabilin nga ingon ani ang sitwasyon, gimando sa iya mga tao, itipion ta. Lakip ang atong anak. Samtang kung magbalik ta, ang atong grupo, uway pinatianay, og palambuon ang negosyo. Ara, Ako, uyon ko niini. nabuang ka ba, Ara? Wa ko mabuang. Kundi ni uyon ko ani, tungod og alang ninyo ni Dodong. Di ko gusto tunay may tabo ka ninyo. Ara, Gani, natiktika na kamo sa mga tao ni Mr. Carpio. Og timing na lang ang ipaabot aron masakiron mo. mo ba? Kung mahitabo na, unsa may patiun ako.
Tisoy, di ko gusto. Di ko makatugot ka doon na ang may tapo niya ni Dodong. Hinungdan niya ni Oyon ko ni ini. Ara o sa kini ka laang nakadungo ka, laang kinin. Kung laang man, anda mo sa bukong pagkamatay sa paglaban ni mo, Tisoy. Ara, Unsa man, Oyon ka ba? una-unaon ko pa ka na. Ah, Hello? Hello? Tisoy? Pasag niyo na siya, Ara. Hatagan ta siya gigayon. Mr. Carpio? unsa ka serious. Kadumang tawag ni Ara diri kanako. Kikumbinsyar siya ni Mr. Carpio. Ug ang iyang gibuhat sa miuyon siya. Huh? Kada kong binuang. Pero doon na si punto. At doon na si tumong. Nagipapati dire ka na ako. Aron sa ingon dili kami mahug sa laot. Mato diya. Natiktikan kami sa mga tao ni Mr. Carpio. Timing na lang ang ipaabot aron kami masakiron. Dili lang ka kini usa ka lang para kanamo. Mr. Carpio, kung ugaling usaman kini kalaang nimo para namo, hinumdumi nga di usab mi magkiyugpos. Musukol mi kutob sa among mahimo. Ara, Kung mulampos ka man sa paghipos kang Tisoy, hutda na lang mi. Pero siguro ang wa gid mi kinabuhi. Kay kung doon na pa, kutob sa mahimo, panalipdan na mo ang among kaugalingon. serious ko. Aron ko mo tuo nga serious ang muntinguha nga muuli ang atong pundok. Sa higayon nga muuyon si Tisoy, gusto ko nga mag-abot kita sa usa ka dapit. Diin kita lamang tulo ang mag-abot. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.